Mga igsoon, kumusta? Ana abay simbahan nga luwason si Kristo? Ang tubag, yes, ana. Sumala pa sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 23, mao kini ang atong mabasa. Kaya ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan, ug si Kristo mismo mao ang manluluwa sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Busa klarong tinaw mga igsuon nga anaay simbahan nga luwason si Kristo, ug timan-i dili mga simbahan. Singular ang gisgutan, simbahan lamang. Ang pangutana, membro ka ba ni ining maong simbahan? Ikaw ra gyud na sayod ni ana, kay wala man ko makaila kanimo. Kung dili ka pasakop ni ini ang pangutana, kanusa ka man magpasakop sa simbahan nga mao ang gisaaran ni Kristo nga iyang luwason. May the Almighty God bless us all.